Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Kung ganahan ka ganing moloto, Sara, ayaw na lang panaganas pag-abli sa ref aron mangita, ha? Maikog man sa kunin mo, Ma'am Good. Ni ako din unya, wako ikatampo. Sara, dili ka katabang. Busa, dili ka mayano-yano og sugo. Ayaw lang sa kataha o pagsugo nako, Ma'am. Kana kung miisip na kana ko nga membro sa imong pamilya. Mamahimo ka sab nga miyembro ni ining pamilya, ha, Sara? Sa higayon nga, makasal na mo si Mateo. Oh. Talangod atong imong panghupaw. Kung wa pa ko binuangin ni Anton, dili gid mahitabo nga magpakaawaw kog puyo dinhi. Ayaw paghuna-huna ni anak Sara. Nangandoy baya sab kog anak nga babae. Pagmama na lang na ako. Ha? Oh, ngano bang makugang ka man? Sure naman ka nga magpakasal kang Mateo. Nagkinahanglan og amahan ang akong anak, Ma'am. Mauman di ay na. Tahura na lang ko. Mama na'y isampit na ko. Luya na kong dong Anton, ma'am. Nagtanaw ko na ba, gipaningaw to ginigop sabaw. Ay, kinsa man sa'y di maglagot. Nga pataka mo lang sa siyag pamasangil. Mga salaki. Kung anong tako na, ma'am, malipayon nung tako na siyang miuli din. Kay iya ko na kang imbitahon sa iyang show. Show? Manganta ko na sila banda, ma'am. Siya mga banda ba? Siya mga banda... Kana banda ba? Kana manganta. Diin, usa si Dong Anton ang membro. Ug iya ko no kang imbitahon silang show. Kay... Iya ko nung kang pantambungon. Kay gusto tingali siyang magpagarbo sa iyang pagkanta, ma'am. Dili ko hilig anang show-show, oy Bogart. Ako sa ganahan mga show, ma'am. Ha? Sorry, ma'am. Nasad ka, ha? Sorry, ma'am. Sorry, ma'am. Si Santi karon gusto ka? Bro, gagisam, Okay. ma'am. Ay, tingali, malipay pa ko kung akong tabangas among negosyo, Bogart. Bitaw, ma'am, no? Pero lain-lain mo ang hilig sa tao, ma'am. O Dong Anton, dito mo siya mahilig sa mga pagkanta. Wadyo kayo mahimo, ano, ma'am? Hoy, Bogart, tay paragod. Nga bang mitubay man ko nimo? Oh, tingsi lang ni kanahan ay. Kisang sa, ma'am. Abot nimo! Tingsi lang kita ning lingag nga gani mo din na. Ay! Oy, ingnaon niya sa Anton, ha? Dili ko mo tambong sa ilang show. Okay. Lu, naman nuktok. Ako na lang abli, Mateo. Gigi. Milagro. Nanuktok. Sorry, nagod ka tong nakalit na kog abli ang pultahan. May mong magsulti ka? Buhi akong kamot. Abusado ka, gida. Oh, Imo na sa pira, Sara. Imo na sa pira. Dong Mateo, may mo bang magsulti, Miss Sara? Unsa pa may ato panagsultihan? Basta lang. Magsulti ta, bisag kadiyot lang, please. Gawas na din ni Anton. Oh, Dili na ko gusto makigsulti nimo. Bastos ka. Hugaw ka guna-huna. mangayo ko pa sa ilon yun, doha. Nakalitan magug ko sa akong nakita. God. Sige na, Sara. Hatagi ko gigayon nga makigsulti nimo. Wa na kita angay pang panagsultihan. Do na, Sara. Bisag kadiyot lang ko. Nga nang mugos man jud ka. Ingon Sara, di siya gisulti nimo. Ayaw mugos gud. Dong Mateo, kadiyot ra man akong tuyo ni Sara. Di mo sagot Sara. Nga nang mugos man jud ka. Gawas na, Anton. Kay sirhan ko nagbalik ang pultahan. Adi ka na matog? Wa ka na ilabot. Dong, muuban ka na ako, Dong? Doon ako show, Dong. Mangantamis sa kauban ako sa banda.
Anya, uban Sarah? Ganahan siya. Okay gana ng show. Di lang ko Brad Antonoy. Ikaw lang ng imo show. Di ganahan Sarah tanaw imo banda. Unsa man day? Nabali na imong gugma ngadto ni Dong Mateo, Sara? Kung nabalhin, unsa pa imong labot? Oh, unsa? Dili mo mabasol si Sarah kung layo ka na sa iyang dughan. Mahal ako si Sara, ma. Ayaw ko padonggaan na, oy, Anton. Kung tinuod pa kang nagmahal ni Sarah, ngano dili man nimo siya pakaslan? Ma, di paligi ko andam. Ayaw na pagduol na ko, ha? Kung pirming ingon ni Ana ang imong irason. Babae sad ko, Anton. Busa, nasayran ko kaayo unsa ro'y gibati ni Sarah. Ma, sabtagod ko. Uy, usaw ko na ako pagsabot ang imong kairesponsable. Magbuhag ra gyapon ming duha ni Sara, ma. Kung pugson ko ang akong kaugaling gusto pagpakasal niya. Pahawaras ako atubangan, Anton. Samtang makapugong pa ko sa akong kapungot nimo. Ma. Kung dili ka mo biya, ako'y biya. Ma, ay kong biyahe, ma. Ma. Atubangan ko, Anton, kung tarong na ang imong hunahuna. Kining Sarah, gusto ka istorya mo Brad Anton ako? Ha? Gusto man Brad nako Anton istorya mo? Gusto ka? Ako siya tawgon aron istorya mo duha. Ayaw. Ayaw, Mateo. Ayaw tawag si Anton. Guol man ka. Hawa man ko mag-uol, God. Doon na lang ko gihuna-huna. Akong Brad Anton imong gihuna-huna? Dili, uy. Gisiguro ko lang ang akong kaugalingon kun angay na batang moadto sa amo. Gigi! Adto na ta inyo na! Gisiguro ko lang ang akong kaugalingon, Mateo. Og nakadesisyon ako. Unsa man na, Sarah? Magpakasal na ta. Gigit! Sarah! Pakasal na to! Maluoy magkukunin mo, Mateo. Naamong ka lang, cute. Unsa man good ng naamong Sarah? Ikay nangamahan sa dili nimo, anak. Bahala na oy. Basta kasal na tang duha. Sure ka na sa imong desisyon, Sarah? Sure na, ma. O sige, muadto na ta sa inyo aron sa abutan ang inyong kasal. Aron sa ingon, dili ka na magduha-duha og sangpit na kog mama. Kamao kang mulutog sudan, Imi? Ha? Imo kong palutoon? Nangutana ra ko kung kamao ba kang muluto. Di ko kamao, oy. Mapalit naman gani kong lutong daan. O di ba mag-order ko? Lami tong larang gilutong Sara da. Doon na kay gisulti, Anton. Ha? Wa, oy. Onya, kaya mo kumakamang luto. Quits na ta? Ha? Unsay quits na ta? Sa atong setup. Magpabili na lang tang managigala. Pero, ako lang yapoy mo manage sa inyong banda. Ha? Di na ta magduog sa katri? Dili na. Pwede ko musugot, oy. Kalami ni mo gakso na. Unya, fighter pag kay ka. Di ko musugot nga, malayo ka na ako, eh. Onya, be, kay dili lagi ko kamaong muluto. Oh, nami dagang restaurant diha. Napagi karinderya o mga street foods. Problema bagod na. Oh, lagi ha. Ready na mo sa inyong show, ma? Yes, 100% ready na mi. Tawag ko nimo ma. Mateo, ugma, mga tunata sa ilang Sara. Adto ta ma. Unya bliss na yung kuya papa. Kinahanglan imo ginang buhaton, anak. Aron mo tuo ang iyang papa, nga wa kagoy diferensya. Unsa diay akong diferensya ma? Kana gong imong sinultihan nga usahay maglisod kagyud sa paglitok. Ang tinuod, anak, do na kay low syndrome.
Unsa na, ma? Hinay gyud ang dagan sa imong utok. Pero kung huna-una og maayo, dili man na diferensya, anak. Di lang kong tingog, ma. Basta lisod kong litok, ha? Sige, Mateo. Ako na lang mo pasabot sa amahan ni Sarah. Gima, adun tayo lang, Saro. Ugma pa dong, kay do na pamangkoy gipaabot nga bisita sa office karon. Yes, yo! Yes, Paya dong Mateo. Pila man kami ang gikutaw ni Sarah, be? Wa kutaw, Saro. Og milk, koy. Anong pirti mo ni mong lipaya, ha? Napakay pinambak-ambak. Lipay man ko. Ano ganing lipay ka? At tumami ugmay ng Sarah. Ingon mama sabutan among kasal. Unsa? Tinur ka dong Mateo? Magminyo na gid mo? Ha? Unsa man nang minyo? Kung kaslo na gani ang lalaki o babae dong, minyo na sila. Pero sa inyong duha ni Sarah ba, minyo na unya mo. Kana bugart. Minyo na ko. Kaming duwa, Sarah. Kano sa mo mato silang Sarah? Ay, ingon mama. Ugma ko no. Unsa? Mangadto sila sa mga magmatiyo sa ilang Sarah? Mamay gisulti ni dong Mateo dong. Magpakasal ako na sila. Pita! Di ko musugot! Wala. Imong gusto niya, di ka masugot. Unta na na yun! Di lagi ko musugot! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!